Hub 28. Adunay mga mina sa plata, ug adunay mga tunawanan sa bulawan. Ang mga tawo magminag puthaw ug ang tumbaga tunawon gikan sa mga bato. Usisuhon nila ang naglugitom nga kangitngit o tingkayon ang kinahiladman sa yuta ug kubkubon nila ang mga bato diha sa kangitngit. Layo sa mga puloy-anan ug agianan sa mga tawo, magmina sila, magtrabaho taliwala sa kamingaw, ug ilalom sa mga lungag, magkumbitay sa mga pisik. Ang mga tanom nga atong kanunon mutubo sa yuta, apan sa ilalom sa yuta ang tanan bugwalon ug dugmokon. May mga sapiro ang mga bato, ug may bulawan diha sa abog niini. Walay banog nga makakita sa dalan paingon sa mga mina, ug walay agila nga makalupad ibabaw niini. Walay leon o bangis nga mananap nga moagi niining mamingaw mga dalan. Kubkubon sa maminero ang mga batong bantilis, ug bugwalon ang mga bukid. Samtang maglungag sila sa mga bato, makaplagan nila ang mga bililhong bato. Kaluton nila bisan ang tinubdan sa mga suba, ug dadon sa gawas ang mga natago. Apan hain man ang tinubdan sa kaalam, ug asa man nato hikaplagi ang pagsabot. Ang kaalam nga wala diha sa mga tawo ug walay nasayod sa matuod nga agianan padulong niini. Ang kahiladman sa kadagatan nagtug-an nga wala didto ang kaalam. Dili kini mapalit sa salapi ug bulawan. Dili kini mapalit sa labing maayong bulawan sa Ophir o sa mga alahas. Mas bililhon kini kaysa bulawan sa sanggaanan nga bulawan o sa labing maayong bildo. Bililhon pa ang kaalam kaysa mahalong bato sa dagat, sa kristal o sa ruby. Ang labing maayong topasyo o lunsayng bulawan sa Ethiopia, dili ikatandi sa kabililhon sa kaalam. Nan, hain man diay ang tinubdan sa kaalam? Asa man nato hikaplagi ang pagsabot? Walay binuhat nga makikita niini, bisan ang langgam nga naglupad, bisan gani ang kamatayon o kalaglagan. Miingon nga igo lamang sila nakabalita bahin niini. Ang Dios lamang ang nasayon sa dalan o sa dapit di natuwa ang kaalam, kay makakita man siya bisan sa kinasuokan sa kalibutan o sa tanan ilalom sa langit. Sa dihang gihatagan sa Dios og gahom ang hangin, ug gilatid niya ang gidakon sa dagat. Sa dihang gimbutan sa Dios, asa mahulog ang ulan ug asa moagi ang kilat. Mao kadtong higayuna nga gibutyag niya ang kaalam ug gisulayan ang bili niini. Natugkad niya kini ug iyang gikahimot-an. Unya ang Dios mingon sa tao, kahadluki ang Ginoo aron ka magmaalamon, biyae ang daotan aron ka makasabot.